Hello, maayong gabi. Ato ang tunan karon, no, unsa man ang ato ang tunan karon, unsa man ang nahitabo human nga kita gimatarong sa Dios. No? Unsa man ang nahitabo human nga kita gimatarong sa Dios. So naagi na nahitabo, no. So apasumpay ni sa una nato nga mga video nga naghisgot kita nga gihimo kitang matarong sa Dios. So ang gihimong matarong, no, ipasabot nga bisan wala kita makatuman sa mga sugo sa balaod sa Dios, giilata nga matarong sa Dios pinaagi sa atong pagtuo ni Kristo. Dili pinaagi sa ato ang pagtuman sa mga kasuguan. So muna atong mabasa diha sa Roma, no, libro sinuhat ni Apostol Pablo ngatos taga Roma diha sa kapitulo 4 bersikulo 3, no, unya atong makita nga kay ang kasulatan nagingon mituo si Abraham sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong, no. So ang pagkamatarong karon nga anaa ni Abraham, pagkamatarong gikan sa iyang pagtuo sa Dios. Ug mao usab kana ang atoang nabatunan nga pagkamatarong, no. Wala ta magbaton karon sa pagkamatarong gikan sa atoang pagtuman sa mga kasuguan sa Dios. Kay bisan tuod og muna perti na tong paningkamot sa pagtuman sa mga sugo sa balaod, bisan siguro og moingon ta nga hapit na matuman tanan, pero di na gyud nato ikalimod nga wa man gyud ta makatuman tanan. So mo na diha nga wala gyud ta mahimong matarong pinaagi sa paningkamot, pagtuman sa gisugo sa balaod, no. So kung naa siguro'y tao nga moingon nga matarong ko kay nakatuman ko, moingon ko nga basin nasipyat pag lantaw sa kaugalingon sa pagpamalandong, no? So kay ang pulong sa Ginoo nagasulti nga wala gayoy nahimong matarong pinaagi sa pagtuman sa mga kasuguan sa Dios. Now, ato ang sugdan ang ato ang paghisgot, no, unsa man ang nahitabo human nga kita gihimong matarong sa Dios. So kanang pulong nga gihimong matarong, or sa English ana justified. So ang kahulugan ana is mingon tag unsay kahulugan og pagmatarong, mao kana ang pagdeklara sa Dios sa usa ka tawong sad-an nga walay sala, no. So mao kana ang kahulugan sa pagmatarong, no. Kung mingon ta nga gimatarong ta sa Dios, gideklara ta sa Dios nga walay sala bisan sad-an ta, kana tungod sa atong pagtuo ni Kristo, no. So ang gibasihan sa Dios, ang paagi sa Dios nga gideklara tang matarong, dili ato ang natuman nga mga kasuguan, dili ang ato ang pagtuo ni Kristo, no, diha ta gimatarong, no. So gideklara tang matarong. So mo na ang buhat sa Dios nga iyang gipahayag ang usa ka tawong sad-an nga matarong nga walay sala tungod sa iyang pagtuo o pagsalig ni Kristo. Mao na ang gimatarong, no. Sabot gimatarong dunay nagbuhat sa pagkamatarong. Dili kita ang nagbuhat kundi ang Dios. Now, unsa man ang nahitabo human kita nga gimatarong sa Dios. Okay, so naamoy kopya sa Biblia diha, digital or kanang written in paper,
Naa sa papel gyud na sulat. Tan-tanawon na to sa libro sa Roma lang gihapon, no? Sa kapitulo 5 bersikulo 1. So pwede kayo nga inyong sabayan, no, aron nga makabasa gyud mo nga agyo di ay sa kasulatan ni ato ang gibasa, no. Ang pinakanindot nga inyong himuon mao ang pag susig sa Biblia, sa kasulatan nga ana ra mo tuo sa akong gisulti kon mao pud ang inyong nakit-an, mao pud ang inyong nasabtan o nabasahan diha sa kasulatan. So mayo gyud na nga natay double checking, no. Mayo gyud na, no, nga mag double check ta. Kay daghan gyud nagsangyaw karon sa pulong sa Ginoo nga moingon nga gikan ni sa kasulatan, gikan ni sa Ginoo, pero dili ta mo hatag sa ato ang pagdawat sa mga pagtulon-an hangtod nga ato kining na kit-an gyud diha sa kasulatan. So sa Roma, no, kapitulo 5 bersikulo 1, ingon, kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Okay, akong balikon. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo nato ni Kristo, may panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. So naay mga pulong dinhi nga ato nang nadungog, kaning pulong nga gihimo naman kitang matarong. Ug mo kini ang rason, no? Kay gihimo naman kitang matarong. Naa siya'y resulta, naay nahitabo human kita nga gihimong matarong sa Dios. Ang resulta mao ni, no? May panagdait na kita uban sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Lawom-lawom nga pulong, no, kaning pulong nga panagdait, no? Lawom-lawom ni nga pulong. So mubasa ta og arita sa King James version, no, ito basahon sa English version sa King James, no, ningon, therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. So, ito ang gikuha ang kahulugan, no, sa lawom nga pulong nga panagdait. So, nadiri atong nakitaan nga peace, no? We have peace. May panagdait na kita. Okay, so peace, no? Muna ang English, no, sa word nga panagdait, no? Sa ato dunay pa yung kauboton or unsa man na sa may kuan sa panagdait, kalinaw, no, naa na tay pakigdait sa Dios. Doon na tay, no, peace, no? Kalinaw, nagmalinaw na, no? Anong nagisgot man ni og panagdait? Wala ba tay panagdait sa Dios? No? So wala tay panagdait sa Dios. Ngano man na? Tungod na sa ato ang pagkadautan. Klaro man na nga gisulti sa Biblia nga kaaway ta sa Dios. Klaro na nga gisulti sa Biblia nga kaaway ta sa Dios. No? Tungod sa atong pagkadautan, no? Tungod sa atong makasasala, no? Kaaway ta sa Dios. Ug naa na dinhi sa atong gibasa, no, sa bersikulo 10 sa kapitulo 5, no, unahan lang gamay. Makita nimo dinhi nga nag-ingon nga kaniadto mga kaaway pa kita sa Dios. Nga na po'y pulong nga kaniadto. Again, kay ang iyang gisulatan mga tawo na nga dili na kaaway. Nanay panagdait sa Dios, no? Doon na nay maayong relasyon
sa Dios. So muna no. So muna resulta. Daghan ang resulta sa ato ang nadawat nga gasa sa Dios kining pagmatarong pinaagi sa pagtuo. So muna kaaway ta tungod kay dautan ta. God is holy. Ang Dios balaan, pero kita makasasala og dautan. No? So muna no, angay ba ni nato ikalipay kining maong gipadayag karon sa kasulatan nga duna kitay panagdait sa Dios Amahan. Pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Angay batang malipay niini. Kung duna na tay maayong relasyon tali sa ato ang Dios. No? Daghan kaayo ra bagid ni og mga atong matawag og benepisyo, no? Kining pagmatarong sa Dios nato, no? Now, usa na ni atong gisgutan, no? Panagdait. Na atong tanaw, no? Ngano man nga importante man nato ning panagdait sa Dios. Una, ang ikaduha, ganiha kaaway ta sa Dios. Ang ikaduha, gikapungtan or gikaligut-gutan kita sa Dios. Siguro nakasuway mo nga nasuko mo. Dali ra nawa pud no, kasuko. Pero kaning pulong nga gikaligut-gutan, no, atong mabasa dinhi sa suwat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Efeso diha sa kapitulo 2, no? Bersikulo atong basahon 1, 2 ug 3 aron nga masumpay, no? So mo ni, no? Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasasala. Sa may itong kinabuhi na dinhi. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan. Makasupak ba ti anay? Dili. Tinuod ni. Ang pangulo sa kagamhanan diha sa kawanangan, ang espiritu nga mao'y nagbando sa mga tawo nga misupil sa Dios. So, naay espiritu nga naaras kapunaw-punawan nga mao nang espirituha ang nagbando sa tawo nga musupak sa Dios, no? Diya sa versikulo 3 nag-ingon, kaniadto kitang tanan sama kanila. So ayaw ninyo ikasakit. Dili ni pulong nako, kundi pulong ni sa Dios. Ayaw ninyo ikasakit nga ang pulong gingon dinhi sa Dios, kaniadto kitang tanan sama kanila. Sama itong kinabuhi. No? Nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon. No? Sa may tawhanong kailibgon, alira na masabtan, no? No? Ug sa mga pangandoy sa atong lawas ug una-una. Mora na ato ang gisunod sa inahan nato, sa gusto nato, sa tamadto, sa itong buhaton, pero wala lang tay pagsusi kung iya ba ni sa Dios. No? Nya ningon dire busa, okay ni kaning word nga busa mugbo lang ni, no? Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya. Sa may atong tawhanong kinaiya, kining pagkamasalaypon, pagkamakasasala. Mao na ang kinaiya sa ato ang lawas, no? Sa atong pagkatao. Gikaligut-gutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. So ikaw, ako, kitang tanan, naa ang kapungot sa Dios nato. No? So ngano man na, so, moto ang rason ng gisgutan nato sa ibabaw ng mga bersikulo. So, importante ba nga doon na tayo panagdait sa Dios? Kamu na itubag, no? Ni Ana, no? Unsa ka importante ang maong nahitabo nga doon na tayo panagdait sa Dios. Okay? So, no? Doon na tayo maayong relasyon, no? Dili na ta kaaway sa Dios. Maayo ba ni nga nahitabo sa ato ang kinabuhi? Maayo gayud kaayo kining nahitabo sa atong kinabuhi. Kana buhat na sa Dios. Dili na atong buhat, no? Kay bisag kung saon natong paningkamot nga mapasig-uli ta sa Dios. Pinagi sa ato ang mga maayong buhat. Dili gyud ta mapasig-uli.
dili gid ta maka kabot sa kanang gi set nga standard sa Ginoo nga pagkamatarong. Ang aron nga kung hingpit na nato nga masunod ang tanang kasuguan, mapasig-uli ta sa Dios. No? Hingpit na nato masunod ang iyang mga sugo, doon na tayo panagdait niya. So ang pangutana, ato bagyod nang na hingpit og sunod ang tanang sugo, or taman lang ta sa paningkamot sa pagtuman sa mga sugo. Pero hangtod karon wala gyud ta makatuman ni ana. Kabantay mo ana. Ako nakabantay ko sa kong kaugalingon gyud, no? Nga wa gyud ko intawon kahingpit. Wa gyud intawon ko katuman sa tanan nga gisugo sa balaod. No? 38 ka tuig sa ang kinabuhi. Wa gyud intawon ko maka tuman sa tanang gisugo sa Dios. So, padayon ang ako ang pagsupak sa mga sugo sa Dios. Ug mao na nga ang nahitabo, wala ko'y panagdait sa Dios. So mo ni nga doon na tay gisgutan karon nga gimatarong kita pinaagi sa atong pagtuo. Mo man ang gitudlo sa Biblia. Kay wala man ta kahimong matarong ang balaod, wala molampos sa paghimong matarong nato tungod sa ato ang pagkahuyang. Doon na tay maayo ng relasyon sa Dios. Okay, no? So dili na tag-away sa Dios kung dili anak na sa Dios. Nalipay ba mo ni anak nga kamatuoran nga ato ang na sayran karong kagabion nga tungod kay gihimo natang matarong sa Dios, dili na ta kaaway sa Dios, na natay panagdait sa Dios, napasiguli na nga ato ang maayong relasyon. O, dili lang basta-basta relasyon, kundi nahimo pagid tang anak sa Dios. Dili man tanan nga tao anak sa Dios. So ang nahimo lang anak sa Dios kadto lamang salig kang Hesukristo. Mo kadto lang ang mga tao nga nahimong anak sa Dios. Gihatagan sila katungod ni Hesukristo nga mahimong mga anak sa Dios. Okay, so atong gibasa naman ni ganihan, no? Napasig-uli na kita sa Dios. So kini atong nabatunan nga pagkamatarong nga hinatag sa Dios, pinaagi Ginoong Hesus. Kini atong nabatunan nga pagkamatarong malungtaron gini, no? So nadawat na to ni, madawat ninyo ni kung wala pa mo kadawat ni ini, kung wala pa mo mudawat ni Kristo. So madawat ninyo ang pagkamatarong ni Kristo na ihatag sa Dios ninyo sa dihang inyo pod nga saligan si Ginoong Hesus. So mo dinhi atong gitan-aw unsa may nahitabo. Nahitabo di ay duha lamang ni atong gisgutan karon. Doon na tay panagdait kauban sa Dios ug napasig-uli kita ngadto sa Dios. So atong klarohon ang ato ang gitun-an nga may panagdait diha sa atong balikon pagbasa Roma 5:1 ningon diha nga kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesus. So klaro diha duha ka word nga pinaagi. So walay ato diha, no? Pinaagi sa pagtuo, gihimo tang matarong, pinaagi sa atong Ginoong Hesus, doon na kita'y panagdait uban sa Dios. O sa bersikulo 10 atong mabasa kaniadto mga kaaway pa kita sa Dios, gipasig-uli kita ngadto sa Dios. Okay, giklaro? Nanapoy word, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Dili gihapon gikan nato. So tinuod gyud ni nga ang kaluwasan igsoon way gikan sa tao. Iya gyud ni tanan sa Dios. So ang naa lang sa tao igsoon sala.
Og mao ni hinungdan nga gikinahanglan ta luwason. Sala ra may naa nato. Ang pagtuo hinatag sa Dios. Di po ta katuo o wala po ta buhiya sa Dios. Ay patay man ta. So, walay gikan nato di ay sa atong kaluwasan, no? Kasi nang uban ang unahuna nga naa sila ikatampo sa ilang kaluwasan, no? So, ang pangapulong dinhi nga atong nakitaan, walay gikas tao. No? Ningon dinhi gipasiguli kita ngadto sa Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. So, pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Napasiguli ta, nabalik nga atong relasyon sa Dios Amahan. So, ningon diri og karon nga kita napasiguli na ngadto sa Dios, kani mo'y ganahan ako nga panapos nga pulong atong basahon. Labi pagayod nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Unsa may inyuhang nasabtan ining mga pulonga. Labi pagayod nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Nabay kasiguruhan ang atong kaluwasan ini mga igsoon? Mga higala dinhi sa kahanginan. Nabay kasiguruhan ang atong mga kaluwasan? Kanang pulong dinhi nga labi pagayod nga luwason kita. No. So nainahong na dunggan nga lagbitan lang gamay nga walay kasiguruhan ang siguro sa mga bulanon. No? Dili ra kuno sa buhol nga ang siguro way siguro. Daghang mga nabatian nato karon nga mga manudlo gamit ang pulong sa Ginoo nga murag wa gyapon siguro, no? Ang pulong sa Ginoo kun imuhang basahon puno sa pasalig. Kung ang Dios mao'y mo pasalig, kasaligan ba o dili? Hayan kung tao mo pasalig, mo na ingon nila, salig na lang, ayaw laom. Kaya di gyud malauman, no? Kay ang mga sad sa tao matupang are made, no? Promises are made to be broken. Mao na ang subo nga kamatuoran kung ang tao mo'y mosaad. Pero kung ang Dios mo'y mosaad, ang Dios mo'y mopasalig sa iyahang mga pulong, makasalig kita. Nagiti paglaom. So muna kini atong pagsiguri kinatuli sa Dios. Maghatag ni kanato og paglaom, hingpit na paglaom tungod ining pulong nga labi pagayod kitang luwason niya. Klaro tin-aw ang kaluwasan nga ihatag sa Dios nato. Og diha-diha sa atong pagdawat ni Kristo, atong nadawat usab ang maong kaluwasan. Klaro og tin-aw. Nganong nadawat man tang kaluwasan? Kaysa pagdawat nato ni Kristo, gihimo kitang matarong. Diha-diha pod. No? Giila kita nga matarong tungod sa atong pagdawat ni Kristo. So kung karong adlaw ako, ikaw, mudawat ni Kristo nga manluluwas sa imong kinabuhi, musalig kaniya, diha-diha himuon kang matarong sa Dios. Og karon po dayong adlaw, madawat usab nimo ang kaluwasan. Ngano man, kay ang maluwas ang mga matarong. Dili man maluwas ang mga dautan kasi silutan man gito sila, ang mga makasala. So ang maluwas ang mga matarong. Mo na nga usa sa nahimong nahitabo human na kita gimatarong sa Dios na ay kaluwasan nga atong nadawat. Dili naman silutan ang nahiusan ni Kristo. So wala may ni mensahe, no? Okay, so sa ako nagapanginaot, no? Ato paning sumpayan, no? Daghan pa kayo mga nahibuhuman kita nga
yaong Dios. O salamat sa inyong pagduyog ining kagabion bisan siguro katulgon mo sama nako. Salamat sa Ginoo nga kung namoy mga pangutana, mga reaksyon, di din ninyo i-post ang inyong mga comments and questions and messages. Pwede po inyo lang kong i-private message, no? Messenger lang, and nasigon mo nako, no, sa kung namoy nakatunan, ipaambit gyud na inyong mga katunan ngadto sa inyong mga mahal sa kinabuhi kay sama nato nanginhanglan po sila sa kaluwasan, no? O atangi ang musunod nato nga mga pagpaambit sa pulong sa Ginoo, no? Mopahibalo ta una usa nga live ta aron makabantay mo, makatang mo sa oras andi pa ni tundo aron maso ako na pangayo ko na sa Ginoo nga kining oras sa mga alas 9, alas 10 usa po ni nga usa pa sa Ginoo nga mahimong regular ni nga oras tungod kay dinhi naman pud ta mamalandong kay sugo sa pulong sa Ginoo kay tun-an man nato adlaw o gabi ang iyahang mga kasuguan, no? So muna nga naputay pag tuon sa gabi sa di pa ta matulog, no? Tungod sa Ginoo nga naputa sa adlaw ato po nang pagahimon. Okay, so dalagon ang Dios ning kagabion. Ako magapangayo usab nga kamo pahulay usab nga katulog sab karon nga adunay kalipay diha sa inyong sulod sa mga kasing-kasing tungod sa paglaom nga inyong dawat pinaagi sa mga pasalig sa pulong sa Dios o tungod sa kasiguruhan nga gitudlo sa pulong sa Ginoo nga atong nahibaw-an karon. So ato ani siyang sumpayan kining mao nga topic tungod kay ang Roma 5 daghan og gitudlo nga mga kamatuoran nga nahitabo human kita gimatarong sa Dios. Dalagon ang Dios nga gabion, ang Dios panalangin kanon hangtod sa sunod higayon atong hidayon og himayaw ng Dios hangtod sa kangturan.